Rambol mitumaw human sa libreng concert kagabi sa Mandawi City. Adunay live report si Luan May Rondina. May away sa duha ka grupo kundi tripping lang sa pipila ka miyembro sa usa ka fraternity ang nahitabo sa Mandawi City Heritage Park kaganihang kadlawon matud sa kapulisan. Nakuhaan og video sa netizen nga si JP Rolyorata ang daw rambol sa grupo sa mga batanon sa Mandawi City Plaza pasado alauna kaganihang kadlawon. Sa video makita nga giyabo sa mga batanon ang mantika sa usa ka vendor ug dayon dinaganay sa mga tawo sa dapit. Pipila ka gutlo daw may namalik nga mga batanon ug makita nga daw may nibunal og bangko ug giyabo gayud ang usa ka lamesa. Ang netizen nga si JP nagkaunusab sa usa sa mga food stall sa dapit apan wa na magpa-interview sa RTV Balitang Bisdak kabahin sa iyang nasaksihan. Hino ni sugod siyang magamit ang iyang video nga gipost sa social media. Mato ni Police Lieutenant Colonel Mercy Villaro, spokesperson sa Mandawi City Police Office, lakip sa ilang gisusi kung nganong sa tanang mga vendors kadto ang gitripingan sa mga batanon. Ang apektadong vendor nga nahinabi sa mga niresponding pulis kagabi, giawhag sa Mandawi City Police sa pagbisita sa ilang buhatan karong adlaw aron makasangat og pormal nga reklamo. So far sa nakita nato sa kuan wala pero mauna siya amo siya i-invite dire sa ato ang police station if naabag yun kay usay mo gud sa kanang mga kasamok di pa nimo ma-feel ang mga kung unsa man lang gani ana na nimo later na mahibaw-an nga naigo day ka sa Gibalikan sa RTV Balitang Bisdak ang Mandawi City Plaza apan wa na ang naasoing vendors kagabi. Padayon usab nga gisubay sa Mandawi City Police ang identity sa pito ka mga batanon nga nakita sa video nga nalambigit sa kagubot ug gikatahong miyembro sa usa ka fraternity. We'll check kay basin sad po naa sad po mo patimaw na sad po nga lain ang mga victim nga sa laing area sad po nga nabiktima nila. Ses nanawagan usab karon ang kapulisan ngadto sa mga nakaila sa mga responsable sa pagpakig-coordinate kanila aron masubay ang identity sa mga nalambigit sa kagubot. Ses? daghang salamat Luan May Rondina.